Asa lamay ang buntiol o kana? Kani. So napay pangutanan nyo napay pangutanan nyo. Pila mo kabok? Isa, ato, po, lima mo kabok ka. Una na pay pangutana kanay. Ledres kanang sukad pag graduate to nakabuntiol na ka wala pa. Sa puntiyon. Sa puntiyon. Bang. Nakabuntiol na ka o wala pa? Virgin pa ka. So, si mong paminaw, gusto ka mo buntiol o dili? Pero wala jud ka katry og buntiol. Wala ni anak, wala si anak. So, nakoy 5 pesos sa. So, namin